Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, Petsado sa bulan sa Oktubre tuig 2022. Karon ang ika-27 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 17, versikulo 5 ngadto sa 10. Ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo ug ang Ginoo mitubag. Kun aduna kamoy pagtuo nga sama sa gidak-on sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga sikomoro, maibot ug mabalhin ka ngadto sa dagat ug kini mutuman kaninyo. Pananglitan, adunay usa kaninyo nga may sulugoon nga nagdaro o nagatiman sa mga karnero. Inig-abot niya gikan sa uma. Ingnon ba nimo siya? Pagdali diha aron mukaon ka. Dili gayud, imo hinuon siyang ingnon, andama ang akong panihapon ug unya pagbakos ug silbihi ako. Human akong kaon, ikaw na usab. Ang usa ka sulugoon dili angayng pasalamatan tungod sa iyang pagtuman sa sugo. Dili ba? Mausab kamo kung nakabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo. Ingnan ninyo, mga sulugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa mayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen.
sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.